Sud sa dugay nga panahon, way konkreto nga kahimanan o pasilidad ang probinsya sa Sugbo kung hisgutan ang emergency operations. Sa bagong liderato ni Governor Pambari 4, gipalig-on ang bagong command center. Sa bagong command center, gibantayan sa monitoring staff ang kahimtang sa panahon aron paspas ang koordinasyon sa kalungsuran. Adunay dako nga monitoring screen diin makita kung adunay low pressure, makita ang gikusgon sa hangin, ingon man mamonitor kung asa nga lugar ang gilinog. Hasta ang linog ato ang mamonitor diri. Yes sir, sa makita na to ang bali sa whole Philippines makita na to sa dapita ang maigo sa linog. So like for example kani part naman siya sa Luzon, so makita na gyud po So kanang naay mga red. kaning lingin, kaning circle nga So red. na siya naay kuan linog. Muna siya ang nilinog as of today niya. Ang pinaka-latest nato karon kaning diri sa kani. Mailan man nimo ang kuan kani. So asa ni connected sa Bali sa kuan na siya sir kanang tibok? live nga earthquake monitoring. Nara. So makita ra gyud nato. Oh yes So sir. pero ang atong focus gyud sad is Cebu. Cebu sir mo ni kay para og mo man gud ni ang kuan sa province, mo ni ang part sa province. So kani siya mo atong gi-monitor gyud niya. Especially ang Bugo kay sila basta gali mo linog sa lahing nailinog some part sa Mindanao or Luzon, ang Bugo mo linog sa din siya after pila ka hours. Connected ra gyud siya ba? So diri na to mahibaw-an kung muna pila ka magnitude. So, Nag-base me sa pag-asa and panahon, sir. But usually, we use the panahon kay ang pag-asa kay arira na may open sa mong monitor. Dayon, while ang pag-asa kay mag-provide og weather condition, then makabaw mi if naay bagyo musod sa PAR, which is kanang red line, Philippine Area of Responsibility. Sa bagong liderato ni Governor Pambari 4, gihatagan og importansya ang kaandam sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagresponde kung adunay emergency. Giangko ni PDRRMO Head Colonel Francis Dennis Pastor nga dako pa og kuwang aron makumpleto ang ilang mga panginahanglan sa operasyon. Ongoing ba daw ang kuan? Ongoing ta, while it is 100-fold better than the previous PDRMO office. Ang previous PDRMO has no command center, has no system. Practically, by July 1, is practically zero. It's nothing. So, we are building a PDRMO based on the guidance of the governor. So, we're starting to build one. So, nanatay at least kaugali yung klarong opisina. Natay command center sa taas. Niya, kaning compound, kuan siya, used to be a evacuation center. Niya, wala man ni magamit. When, pakitaan ta kong picture ni pag suod yun na mo ni in July, puno ni siya, gusto kakalakaw din ang grabe ng sagbot din. Pero at least karon nagamit siya nga kani ato ang operation center. Oo, mao na gid siya. O command center. Dili mo standby si Gov kung natay mga incidents. So natay kanina, ato mo siya improve. Ato man manawon ang uban nga Dito na taas. Colonel ang kuan. So sa second floor. Mao na gid siya opisina gyud and the command center. So makita nato diri sa second floor ang kuan. Ang command center Command gyud center mismo. to. So medyo it's a command center, it's going to be very busy. So kani siya is somewhat restricted because Ikaw rin makasod. but we are welcome. Mga ating opisina. Ang kanya diri Colonel. We have 4 divisions. Disaster Information Division, Research Documentation and Statistics and Planning Division, So diri ang kuan murag sa bahog na to monitoring kanan niya operations Center. gikan sa kuan from mga LGUs. kalungsuran. So mao gyud ni ang command center. Ito yung weather na ito karon no? Dagom din siguro. Okay, so bali Colonel, kung nanata diri makita nato unsa gyud Say weather, say situation. situation. Unya diri sa di sa man
collate ang mga kwan? Mo gini mo provide ka governor of information for her decision making in terms of a event or a disaster. So diri siya during Basyang, diri siya. She stayed here for several hours, dugay siya diri because nag-assess siya kung sa impact sa Basyang and how the province can augment, support resources, relief, and even itong mga heavy equipment in terms ng So makita gina ni Gov asa maigo ang bagyo. We have to area. That's an dito ta sa Tuang. Ato lang bumangon. Pwede ta makakandak in-house training. Even Capitol is invited to do in-house training dere. So natay dorm dere. Para sa mga kwan? Sa employees. Rescuer. Tanan. So, natay babae dito sa taas ng lalaki. Then, still 5 bed din na. Nana ni mga katre, ha? Nana siya mga katre. Occupied lang na siya ron. Pero, Colonel, sa pagkakaroon ba, if in case na ay tawag sa mga LGUs nga kinahanglan o emergency response, so, ato abang PDRRM mo, unsa siya kakuan? Capable na yun? Di can respond. Nanatay equipment ng mga tao, kapalit na ta. Nanatay drones, nanatay life detector, natay thermal. Ang atong drone, nas thermal and night vision. So, hindi na atong drone. I think it's only kita rin na sa Pilipinas. So what about mga equipment sa itong mga kuan, mga gikinahanglan pa nga mga Pagkampatag kinahanglan. Right now, kaningong mo landslide tungod sa uwan, gamit kay mga heavy equipment. So, mo na yung istoryano mo ganiha, we should be able to respond with heavy equipment to support mga LGUs. Kay mga sa na problema sa mga LGUs karon pag clearing sa kalsada. Kinamanggoy landslide na induce sa tubig. so karon pa dong mo procure patana. Guidance na ni Governor. Because gusto gaya siya na siya mga task force on that. Kay mura naman the way of life ng gano'n. So ang ato, moingon ta nga ang PDRRM o di pa ingana ka kompleto pero at least trabaho na. Ang nag-respond na karon is the Provincial Engineering Office. Pero na guidance si Governor na augment ang PDRM in terms of heavy equipment, mga upgrades. Ang bagong command center sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nagpadayon pa sa ilang mga trainings ug pagkumpleto sa mga ekipo aron makahatag og malambuon nga serbisyo. Ako si Monching Auxtero sa bagong liderato manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.